Sa panahon igsuon nga nagsugod na kog simba nya pag uli sa balay suko ang bana kay kuno sige daw simba wa daw gihapon mausab. Di ni anak ko kay ngano di ay nang sigig simba mausab dayon. Dili man gud na dali mausab kay ang atong batasan kaniadto mo ni siya nga kanang mugawas gud ni siya. Process man gud ang kausaban sa usa ka tawo. Muana din siya nga sige ra kag simba-simba maura gihapon na imong batasan. Mung sakit kayo palandungon ba nga kanang ikaw ra gani ang niduol sa Ginoo nya imuhang bana wala kay ngano man dili gyud na sila kasabot. Pero kadtong kanang nangalagad na sa Ginoo nga ilang bana wala pa mosimba, i-pray lang gyud na nato igsuon kay ako nagpray jud ko nga muduol akong bana sa Ginoo. Tuod man niabot ang higayon nga niduol gyud siya, ako dako kay kong pasalamatan sa Ginoo kay nanglihok gyud ang balaang espiritu sa kinabuhi sa kong bana. May buntag diha kaninyo igsuon.